Adunay tulo ka pangutana sa mga disipulo. Pangutana ni sa mga disipulo. Sabi mo sila pangutana. Ang una yung pangutana king about sa panghitabo. Nga matod pa niya ang ikadua ang pagbalik ug ang ikatulo ang katapusan sa kalibutan. Tulo na kabuka pangutana ato ang balikon usbo na itong pagbasa. Sa Matthew chapter 24 verse 3, ngayon pa ni Jesus Christ, mismo si Jesus Christ nagingon ini. And as he sat upon the mountain of Olives, the disciples came unto him privately, saying, Tell us, when shall this thing be? And what shall be the sign of thy coming and of the end of the world? Kanus daw ni mahitabo, ug kanus ka mubalik, ug kanus matapos ang kalibutan. Ang Ginoo si Jesus Christ mismo nagsulti kay iya ganing gingon diri nga wa siya mahibaw. Ang iyang pagbalik wa siya mahibaw. Bisa pa ang panghitabo pero nagsulti siya sa mga ilhanan. Gani ang manulunda bisan siya mismo nga mubalik si Jesus Christ wa gyud siya may baw. Mo nang niingon siya watch and pray lang gyud mo. Mo bitaw na nga ang mga Kristohanon karon. Mo nang i-warning gyud nako ni labi na kita karon no. Nga ang Ginoo gayod nagsulti kanunay. Mo bitaw na ingon ni Apostol Pablo nga kani mga preacher o kini mga teacher ang ilahang gibuhat, giwali o gitudlo is a warning na sa mga tao nga din ang tao warningan pag dili mawarningan wala ko'y mahimo mo nang gingon nga atong unang panahon nga niabot ang luno walo ray na luwas kaya wa may nagwarning. Ang gingon ni Jesus Christ karon mahitabo lang gyapon daw sama kuno sa arka ni Noah nga maglunog unya walo ray makasakay nga naman mao sa daw na ang iyang pagbalik gamay ra mao man sa na ang iyang pagbalik kay wa man nasayod nga kung atong unang panahon daw ang mga tao ingon ni Jesus Christ nganong wa sila kabalo kay way nagwarning nila nagpatuyang lang sila negosyo namalit namaligya nagsuri-suri tanan ba naghappy-happy sa ilahang mga napalit mo nagingon ni Jesus Christ kung basahon nimong life of Christ nga nganong tana ang mga 12 disciples nga kanus amang kamabalik pero ningon siya wa ko mahibaw ang ako ra gyung amahan pero abot ang panahon nga sa akong pagbalik daw ingon pa ni Jesus Christ may sama daw sa luno sa arka ni Noah nga gamay ray na luwas gamay ra gyud man luwas gani we cannot able to enter manggani ingon pa ni Jesus Christ. Mabita na nga to ang bantayanan ron labi na nga ang Ginoo hapit na mobalik. Mo na yang gingon dinhi sa Proverbs ingon pa ni Solomon chapter 29 verse 18. Where there is no vision, the people perish, but he that keepeth the law, happy is he. Kung wala mo yung mga pananawon, matud pa sa panahon ni Solomon ingon pa niya kung wa mo'y pananawon wa mo'y makita wa mo'y sumbanan walay mga ilhanan malaglag ang tao kung wala kung na may ilhanan kung na may butang nga diing gipakita unya wa nagpakabana alaglag lang gyapon o bitaw nang without vision people perish but he that keepeth the law happy is he apan kadtong nagbantay sa balaod malipayong tupuhon. Muna, importante ang vision sa katao. Kaya nga naman, wala ay magbubuhaton sa Ginoo is to reveal. Kaya kining tanan mga pulong niya, secret man eh. Secret, hidden, and mystery. Bisa pag maingon na, pastor, how na kabalo na sa, wa siya kabalo. Nga din, bisa pag magwali ka, pero ang will sa Ginoo is hidden. Ang work, ang trabaho nato sa pagpangalagad sa Ginoo wala na gisulti sa tao. Gisulat lang na ang mga tao nga di mubasa, ang mga tao dili mag-search. Mo bitaw na ningon si Solomon nga ang preacher kinahanglan mag-search. Dili lang magsigig wali.
unsay will of God. Mo bitaw nang dili makaibol, makahimo. Gani mingon siya dili mo makahimo sa pag kahibalo sa mga bulaton sa Ginoo. Dili ingon nga kita nangalagat ta sa Ginoo luwas na tao. Gani kabalo sa bulaton sa Ginoo. Unya kita maluwat na ta. Gani kabalo sa pagsulod. Gani ningon siya strive to enter. Strive lang to enter kay many will strive but they cannot able. Unya kanang nagtuon, never learning but not come able to the knowledge of truth. Bisan sige kag tuon pero di gyud ka makaadto sa hibalot matuoran. Nga naman hidden ni from the beginning. Pero ngano makahibalo man ta? Because kay nagtuon man ta. Wa bitaw nang nagtuon ko kanunay every night. Lunes lang akong bakante. No say nay adlaw pod nga din kapuyong ko, buntag na lang ko. Actually, naagyo ko'y preparasyon kay mahadlok man kung di ko ka-prepare. Kay mao man gyud akong bulaton diha man gyud ko maluwas. Dili sa pagpangalagad kun dili sa pagwali. Kay ang ako pagpangalagad pagwali man. Mao na ang vision. Ingon pa ni Amos chapter 3 verse 8. Surely the Lord God will do nothing, but He revealeth the secret unto His servant, the prophet. Kanang mga prophet, mga servant, i-reveal yun na sa Ginoo. Wala yung buhaton sa Ginoo, i-reveal na niya. Pahibawon yun niya ang tao, kanus siya mubalik. Maubitan ng ambition, importante. No? Kung iniingon siya din sa Numbers, at una panahon, sa panahon ni Moses, sa chapter 12, verse 6. And he said, hear now my words, if there be a prophet among you, I, the Lord, will make myself known unto him in a vision, and will speak unto him in a dreams. Munana ng mga alagad sa Ginoo, mga servant, mga prophet, mismo ang Ginoo, ang mga pulong niya, nag-ingon. Mismo iyang kagalingon, ang Ginoo magpahibalo, pinaagi sa dreams and vision. Kung wala kay vision, wala kay pananawon, baka nang makita nimo ba lahi ang dream ang vision ha. Mao bitaw na ako isulti ninyo doon ako'y vision. Nahadlok ko sa kong vision. Atong una sa batan-on pa ko ang vision kanunay nako ipakita sa Ginoo dili to damgo ha. Lahi man ang damgo kanang mga butang man ang hagding. Kanang dreams daw kuno is matud pa sa Bible is awakening na. Gikan sa katulogon nimo aron magampo ka mo bitaw nang niingon ng si Isaiah nga din sa diha nga ibubo na gani niyang espiritu sa Ginoo sa ulayng adlaw ang mga sons and daughter will see the vision and dreams. Magdamgo na sila, magtakita na sila mga pananawon. Wala kung naamoy mga damgo because the spirit of the Lord is in you. Unya kini klaro kayo nga din abi no spiritually kaning pulong sa Ginoo nga nahibaw mo, this is a vision. Unya ang servant niya ug ang mga propeta ang Ginoo makigsulti pinaagi sa vision. Mao bitaw na ako nakakita kog vision. Atong miaging adlaw asimana wa lang nako gisulti ni pero nasulti nako ninyo pero wa na ko speaker ninyo. Na mo bitaw nang mingon ko nga ayaw mo kabalaka ining simbahan. Nga bisag padulong ni sa maguba kay nagdamgo magugo atong miagi nakoy pananawon ini gyud ba kini gyud tanan porma ini una na kong damgo nga buslot ni gibaliwala nako gibaliwala lang dito ko sa balay daw nakita nako ning simbahan nga buslot nga open ba open dito open dire gitanaw nako sa sulod nga wala ang mga butang no. Wala na ko ito gisulti ninyo pero nahadlok yung kong dako. Watong magsigi kong inyon ninyo nga din. Wala yun dito doon sa Ginoo nga kining simbahan nga din. Importante sa tuwa. Ang importante ang pulong sa Ginoo nga naa sa sulod diri. Nga kita magtinuod nga church. Bisag nangawala to, pirte na kong hadluka, mo to pagkamata na ko, nakaingon ko, vision lang to. Murag nato ipasabot sa Ginoo pero actually pag anhin ako dili naaman lang gyapon. Niabot ang panahon nga gibaliwala ko lang to. Total nakaingon ko na ato magyapon simbahan. Niabot
atong Huwebes sa gabi doon ako ikaduhang vision. Mura grabe na gyud. Pareha ra gyapon ini. Kini to simbahan lang gyapon. Nga din ang akong vision perti na kung hadluka. Hadlok ko kay nga naman. Pag ganin ako wala na ni. Kung may mo madrawing ko to, drawingon ko to, madrawing gyapon ako. Napuro na ni hawan. Ang balay na diya. Ang balay na dito, ang balay dito. Basta kining lugaran ni hawan. Motong perti na kong gula. Asa naman mi magdaik. Asa naman mi magsimba kay wa naman. Saan naman lang ako ni hangtod, niabot ang panahon, nangabot mo. Basta mo lang, kitang tanan, mawalang gyapon ng grupo A, nangabot mo. Pagtanaw na ko sila, nangabot, nalipay man mo, nangabot. Pero ako, pilting guulan ako, kaya saan naman nato pagdahig, wala naman. Pero sa diyan, ang nangabot mo diri, wala lang gyapon mo na balaka, kay ano man, dako kaya kung kabalaka. Pero niingon na lang ko sa inyo, hanggang mag-service sa bisang pag na walay simbahan. Mo nang gingon nga mag-service ta diri. Nya sa diya nga nag-service ta. Pero naistorya na nako tong mga balay-balay diya ba nganong nawala. Yung kung nganong nawala man to diha. Duwa sila kabalo daw basta nawala. Nya kato diyang kilid nga kuan simbahan dito. Nga diin sila mo inipuli ba. Nya diri sa lugar nato sila ang tay mag-service. Nya kay sa diya nga sige ko pangutana nakita na ko sa Bragdihat nakita. Tuwa dito ang trasis ba. Nakita na ko ang trasis tuwa dito gitaguan ba. Brag na daplin. Wa lang ko pero pirti na kung gulang anong ingon na naman. Pagabot ninyo mo na to. Na nag-service na lang ta. Service ta bahala ko simbahan. O na pag-service na to, nag-service po datong naadaya sa kilid nga na murag simbahan nag-service po sila. What akong giingan siya, ayaw mo pag-service, kaya nag-service man niya. Nya, wa ba mo kabaw nga amo aning lugar, naapa mi kontrata ini. Tingnan ako, naapa mi kontrata. Mo to nihilog sila. Sa sige na kong istorya, paglingay na ako sa inyo ha, sa Luyo, imbis nag-service na tato, nahibong ko, nganong nagsige na mo magdula. Mo to nakaingon ko, nganong nagdula-dula man akong ibagong, huy, nganong magdula man hinun mo, brag. Nabati niyo nga sige lang mo lipay-lipay ba pero ako nag-goal na. Mo to nakamata ko mo to ni Santok tanan. Ipadayag ko mo na nga padayon jud mo. Kay nga naman bisag mawala ni mabato na natong kalipay. Mo na akong gingon sa inyo na ay ending sa tong pagpangalagad kay mo na gingon ni Pablo. Dili man ta pwede mga lagad nga walay katapusan sa ato pa bakakot ang Bible. Nagsulti ni siya. He is the Alpha and Omega. Ayaw ko yung nga diin mo, ending lang ta nga wala. Kundili na atay gitawag ko, when the fullness of Christ, kanang giingon ni Kristo ba nga sa diya mo abot na gani na ang kinatibuk-an ba, all in all. Mo nang giingon atong gisgutan nato nga diin ni Santo sa kuno na nga di ba si Apostol Pablo nagsulti sa 1 Corinthians chapter 15. Ingon pa niya sa verse 23, but every man in his own order. Christ is the first fruit, afterward, they that are Christ is at his coming. Sa iyang pagbalik. Kunya din sa unahan, nga matod pa niya din sa verse 28, and when all things shall be subdued unto him, then shall the Son unto himself be subject unto him that put all things under him, that God may be all in all. Mao na lang fullness, all in all. Moabot na ta dito sa hingpit, sa perfect. Nga di na ta mga lagad sa Ginoo kay ngano man. O bitaw ning kini mga bata, no? Among mga ginikanan, paniya ning mga bata kay abi nimo ang mga bata mo ay tagiya ining gingharian sa langit. Bahalag walay inahan mo basta ang mga bata pag muduol diri sa simbahan, iyahan ang gingharian sa langit, di na nakinahanglan siya ga walihan pa, sabton pa. Kay siyempre ang mga bata, mabita na kung naakay anak, i-train na siya. Kung giunsa nimo pag-serve sa Ginoo, sundo na niya, dili ingon ba, tudluan nimo, badlungon nimo. Kung giunsa nimo pagpangalagad ang Ginoo ray bahala na kay mo na gitawag offspring ba. Mudagay-day ra na sa iyang kinaiya. Mo nang tudluan jud nimo kanang train your child ingon pa ni Solomon.
Aron pag mugro na siya, nakita niya ang mama yung anak matinud-anon, pero kung makita gani niya ang mama nga musukod pastor, dugay mo atong simbahan, dili mo atong simbahan, amo po na ang bata. Yung anak na ang espiritu kaya ang Ginoo mo ay tagiya sa pagbati sa tao. Pabita na nga din, mabutang na gani ning tanan, mo nang gingon the fullness of God. Mo nang isgutan nato ning the fullness of God. Para mabatunan nato ang peace. Mao ni ka sa atong pagbasa niya ang fullness day sa Ginoo is kalinaw na. Mabita nang si David naging sa Psalms chapter 34 verse 14. Depart from evil and do good. Seek peace and pursue it. Palayo kamo sa daotan, buhatan ninyong maayo. Pangitaan ninyo kalinaw unya pugsag yun ni nga makabaton ka og kalinaw. Kay ang Hebrew nagingon, without peace and holiness no one shall see God. Mana magunsa man ang mingon ka nga ako nangalagad ko sa Ginoo. Kung nangalagad ka sa Ginoo, kung nagpabautismo ka, mingon ka nga maluwas na ka. Ang mga Hudiyo, ang mga Israelites, mga anak na gina sa Ginoo. Karon tanawa unsay nahitabo nila. Giprapisiman po na sila nga sila wala gyud sila nakaadto sa gap bagap. Aduna sila gap atong una, man and God dunay ulang, nay nakababag badagap. Nya walay tao nga himo ana nga mawala ng gap mo nagiingnan sila nga ang mga Israelites wala gyud sila kagan up dito sa heads kanang coral ba sa gap kanang nagbabag between God and man nga diin sa ilahang pagpanginabuhi sa kalibutan tabangan unta sila sa Ginoo aron di mo adto sa hulupos nya kay wa man mo na nga diin dalaygon ang Ginoo kay ngano man wala sila pansina sa Ginoo ngano man wala man nakuha ang gap, wala may tao nagsulti, wala may nag-execute about anang gap aron sila ipardon. Mo bitaw na nga din dalaygon ang Ginoo nga kita gipadayogan no. Mo na yang gingon ri the fullness of God. Mo ni atong basahon na kining the fullness of God. Kanang kinatibuk-an ni Kristo ba? Kanang wa pata gyud kaila kung kinsa si Kristo. Nakaila ba mo gyud kung kinsa gyud si Kristo? Nadunggan naman siguro na ninyo ug kamo nagpabautismo lang sa ngalan ni Kristo. Pero actually wa gyud mo kaila ni Kristo. Nga din unsay gibuhat gyud ni Kristo diri be unsa man gibuhat ni Kristo bilang kita nagtuo be unsa man imong gituhuan nga unsay gibuhat ni Kristo. Mo nang gingon wa pa daw ta ka tuon kang Kristo ingon ni Apostol Pablo nga you are not solely in Christ. Wa pa gyud mo kakatuon kang Kristo Jesus. Mo bitaw na nga kanang fullness sa Ginoo mao na si Kristo, the fullness of God is Christ. Ang nagpuno ba nato ba sa tanan gyud nga din kanang principalities and power nga ang mga Kristiyanon nakabato na untag power by the blood of Christ, pero ngano man mapildi man ang gyapon sa problema sa kamatayon, ma-depress man ang gyapon, musaag man ang gyapon, di man nagiging pasalamat sa Ginoo kay ngano man pildido man sa problema. Mo bitan ang moingon ko ninyo, kinsa may makaingon sa Ginoo nga din, Lord, you are more than this anything. You are more than kanang everything that I have. You are more than for my riches and kanang mga pagkadato na ko di. Nabay makaingon nga labaw ang Ginoo ana, wala baliwala lang nila na. Ang pobre dili makaingon nga labaw ang Ginoo sa ila kay naa sila gikinahanglan. Labi na ang dato, nganong gikinahanglan pa man nila? Nganong gimingon mo sila labaw ang Ginoo, kwartahan ka na. O bitaw nang gisulat gyud ni Apostol ani Solomon nga matud pa niya kanang mga pagkadato diri vanity lang na. Dapat daw ingon ni Solomon ang pulong sa Ginoo is precious than
gold and silver. Mo nang mga tao wala kay ingon God is more than. Labi na ikaw karon na kay trabaho, na kay tinda, hayahay ka, na kay makaingon gyapon baka more than ang Ginoo sa imong kinabuhi. Mo bitaw na usa kabutan wa gyud ta kabalo sa fullness sa Ginoo ba. Mo bitaw na nga ako mumingon jud ninyo karon kay final na ni. Moto katong dreams nato kundi pata maminaw na nga nagpakita na siya mga pananaw kini atong pagpangalagad although nawa niya to simbahan pero nakabaton tag kalipay. Mo to kung giingon kini atong pagpangalagad is right yun ni kay nagpakita man siya vision. Kay kung walay vision ang tao daw, people perish. Mo na nga ang vision dili na ingon magwin tag soul. Sa mga kasimbahanan ron matod pa nila dito, the vision of this church is to win many souls. Wa sila kabalo. Nga dili gid sila kakabig ug kalag unless ang Ginoo. Naman na sa Biblia ba? Nganong dili kumuwali nila? Kay ang gingon sa Ginoo, ingon ni Jesus Christ, if I be lifted up, I will draw all men unto me. Ang Ginoo ray mo kabig ana. Ya karon pinagi des pagwali nako, na-lift up na kong Ginoo. Mobita ng mga tao nang duo lang pag-abot sa pagsulay, nangawala lang dayon. Mobita importante nga diin kita niata sa balay sa Dios. Ang mga pastor, di ra gyud na sa balay sa Dios, dili na manlakaw dito kadaghay pastor nga gipangbuhat sa Ginoo. Nganong mag-away pa man ta, nganong kabigong pa man nato for what purpose? Muna usa kabutan. Muna nga kamo karon ni ako diri tungod kay ang karnero sa Ginoo nga kamo gibantayan sa Ginoo. Kung walay overseer naglantaw sa inyong kalag, manang giingon ang sheep nga walay shepherd, gitawag na siya og the lost sheep. Nawala na nga karnero. Mabita na karon kining the fullness of God. Mao kaniya ang spiritual peace. Life in rest is peace. Ngunit tinuod ba nga wa gyud nasabtan, baliktad man ang tao, ang RIP nila to sa sementeryo, which is kung basahon mong Biblia, ang RIP nato na adri sa Biblia buhi. Ang RIP nila rest in peace, patay man. Tama man pud sila kay siyempre paulay na gyud ka kay di na maka pero wa ka kabalo diya sa Bible. Dunay pangutana sa diya nga ang tao mamatay asa padulong. Klaro atong gingon ni Jesus Christ. Wala din na nato na isgutan kay kabalo na mo. Pero kining gitawag nga din ang rest in peace diya kang Kristo Jesus wa gyud nagsulti ini. Karon mailata mo kanta daghay mga kanta dito by the blood of Jesus. Gibayran ta. Di ba? Gibayran man ta? Kunya nga nung mamatay man ta, unsa man itong blood ni Jesus, asa man ito gibayad? Sa ato mang sala, kay nga naman, ang bayad sa sala kamatayon, mo na mga tao, mga matay, kay nga naman, magbayad sa ilang sala. Mo na si Kristo ni Ani Dre, kay siya mo yung bayad. So gibayran na ta, therefore, mo na karon sultihan ta mo, wabot ang panahon, di, sulat ba na nga din, di ingat ta dahil bitaw mo daan, 1/3 ang mga dautan, mga wala dis kalibutan. 2/3 ang mga iya sa Ginoo mawala dis kalibutan, 2/3 ang mamatay gyud. Pinaagi sa katalagman. Tanawa rong kalibutan ro no, atong September 6 verse na ba? September 6 to 10. Pila ka nasod nga giibaha. Nga tag 1,000 ang mga nangamatay. Sa Greece, sa France, sa pato dito sa Middle East, sa China, sa pagkadaghan. Tanawa ra gyud ninyo everyday na. Manang mga tao ningon ang Ginoo hapit na gyud mo balik. Ya karon sa may inyong buhaton. Manang mangandam gyud ta. Manang gingon ni Isaiah sa chapter 45 verse 7. I form a light and create darkness. I make peace and create evil. I, the Lord, do all these things. Siya, nagbuhat ini tanan. Muna nga, kana imo ang kinabuhi ron sa tinuod lang. Di ka kahinumdum nga, tanan imong gibuhat, ang Ginoo nagbuhat, ana. Kung dili nimo i-consider ang Ginoo, dili nimo i-regard ang iyang mga pulong, muna imong i-forget ang pulong nga imong nahibawan, nga ikaw iya sa Ginoo, kanang imong gibuhat. Ang Ginoo nagmando na, bisan kanimo una-una, kinsa man daw nagbutang sa una-una sa tao.
Ang Ginoo na ibaw sa intent, sa tinguha, sa itong kasing-kasing, unsay mo nga plano, babalo ang Ginoo na. Mabita na nga ang Ginoo magbuhat na initan ng butang. Mabita na usahay karon ako musulti yun ninyo, last na po na ako isulti ninyo abot anang ayan ang pag-mention o pag-happy birthday o pag-birthday sing kagalingon. Kaya kanang birthday is celebration na sa imong pagkatao. Kaya kaya na tao makapag-usab. Ang Biblia naging except a man be born again, he cannot. Kunya sige kagisgot na imo ang pagkatao, wa pa day ka na tao sa espiritu. Muna, digyo ko mag-mention, bisag na ako'y mga kauban. Nag-birthday sila, digyo ko mag-mention, pero mutambong lang ko kay na may kaon. Aron kung pangutanon ko nila, nganong ako dili man daw ko mag-celebrar. Because I'm born again. Spiritual man ko. O bitaw nang dili ko maimot. Bisa pag makauna-una ko sa akong anak, akong mama, akong papa nangawala. Wala na ko'y pagbati. Because dili man ko physical. Dili man ko flesh, dili man ko emotional. Spiritual man ko. Nga ang Ginoo mora na ang ako ang tinuod. Nga Ginoo sa akong kinabuhi kay padulo man ko dito, magunsa man sige gunahunan ng mga tao diri. Gusto magkumuha og langit. Kapait ang Bible nagingon, mutuo mo og impierno. Nga di mo mutuo sa langit, nga giandam sa Ginoo. Giandam na para sa tao, dili sa pamilya. Kung bitamin ninyo siya, strive your own salvation. That is your salvation. And John chapter 14 verse 27, nagingon si Jesus Christ mismo, peace I leave with you, and my peace I give unto you, not as the world give it. Give I unto you, let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Ni ayaw yun mo kahadlok. Ay mo kahadlok, ano mo diri? Ipagkita yun ang kinasing-kasing. Si Solomon, giingnan yun si Solomon ni David. Remember your father, the God of your father, to serve. Nga matod pa with kanang-ganang kitawag o willing mind and willing heart. Yun ana ang giingon ni David kang Solomon. Hinumdumi ang inyong amahan. Na si Solomon, niabot lang panahon nga nawala gyapon sa Ginoo. Kano man, tungod sa dagay asawa, nakataymin siya asawa nga dili Israelites. Gidala siya, perting gugma, gituyo po to sa Ginoo, maumang yun ka. O mao ba nang gipadala siya dito sa laing lugar nga diin, apil siya simba sa iyang asawa, ug ribulto. Mana nga nawala si Solomon, mo bitaw na nga kita karon i-redeem na to ning time. Abaw mo nga nang usa nang redeem kay because wala pa manggod ta kabalo sa kabubuton sa Ginoo. Aron mahibaw ta. Mo bitaw na ako mingon ko, Lord, unsa pa man ako iwaling awa namo nahibawan. Naikanta dia, tell me Lord. Unsa tong gingon nga sulti ko nga unsa di nimo gusto niya di na ko buhaton. Nay mga kanta kong gipahinumduman. Nay mga kuan ninyo, mga kuan naman gingon ibutang gyud na sa inyong kasing-kasing. Ayaw ina nga Ginoo. Baliwala lang na gina-record na sa Ginoo. Mo na yang gingon, let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Mo nang gingon niya sa John 14:27. Kung ato ning balikon dito sa 14:1 verse 1. Matod pa niya, let not your heart be troubled, believe in God, believe also in me. Ingon pa ni Jesus Christ. Tuo mo sa Dios, tuupod mo na ako, ingon ni Jesus Christ. Mo na ang atong kalinaw, di ni masabtan sa mga tao. Kamu siguro, wa mo kabalo, sultihan ta mo, na anak ko'y kalinaw. Yung nga naman, di na mo ko mag-goal, kung ang akong anak di mga lagat sa Ginoo. Kung ang akong anak di mo simba, kung ang akong anak asa na sila, ano mag-uol man ko, iyahay magkaluwasan. Kaya gusto sa Ginoo nga kita makabaton tag kalinaw because ang fullness sa Ginoo is makabaton tag kalinaw. Kaya nag-ingon siya, peace I live with you. Para dili ta matrubol ba? Kay ang tao daw, ingon pa ni Job, a man who is born of a woman is full of troubles. Gani niingon si Solomon,
Nga din ang tao din sa kalibutan, madness and sorrow, binuang lang ang iyahang kinabuhi o kagulanan. Mabito nang ningon siya dayon si Solomon sa chapter 12 Ecclesiastes, remember the Creator in the days of your youth before the difficult time to come. Pumayo pa kaglawas, batanon pa na, imong lawas, usgan pa ng mga batanon, hinumdumi, kay pag-abot at tiguang, di nakakakaya, ang imong masulti daw, matod pa ni Solomon, wag ito'y kalipay. Mabito na importante, sa tinuod lang kinakong gisulti ninyo, kulong ni sa Ginoo dili niya ko Mao kana ang gitawag og nganong ang peace dili masabtan sa tao. Yan nabaliktad dinon, death is rest in peace. Pero diya sa Bible ang tinuod yun, life of rest of peace. Ang life nato kinahanglan makapahulay na diya sa kalinaw. Kanang buhi ka ba sa paggabaton mo hingon ka na anay kalinaw? Nakabato siya kalinaw, siyempre kaya naman siya nakita sa tao, samot ng way kalinaw ng nangamatay, bumabito na nga din. Kung magtuong yun sa kamaturan, ang giingon ni Jesus Christ, ni ani siya, naghatag yun siya peace. Nga kita mga lagad sa Ginoo kinahanglan na atay peace. Muna ayaw na pagunahuna ka ng imong trabaho, imong negosyo, kanang mga ginansya nimo, ayaw na nagunaw na. Kung unsa iya sa Ginoo, ihatag na sa Ginoo unya. Kung naama ka diya, panginag yun ang Ginoo, Lord, unsaon ko man eh. Manang dili na pwede nga ikaw ray mga lagad sa imong kagalingon. Ang Ginoo mo ay mag-guide ba? Muna ganing niingon na gingon ni Isaiah nga, magbuot ba di ang clay sa patter? Una, kung ang Ginoo nagbuhat ana nimo, muna nga, if God permit, bisan asa ka, Lord, muadto ka dito, kung imong itugot. Magnegosyo ko kung imong itugot. Sulti dayon ang Ginoo, kung sa ato pa nakaadto ka, ito gitugot sa Ginoo. Way mahitabo nimo kay Ginoo man itugot. Pero kung doon ay mga babag sa latod pagkasulti, di mo tugot ang Ginoo. Mabito na importante gayud nga di na tayo pulong sa Ginoo. Kining secret sa Ginoo, abi nimo kining pulong sa Ginoo, dili gini masabtan. Bisag dagang pa'y magwawali ako, mingon yun ko. Bisag pangutanon ako sila, di dahil sila katubag. Pero kung pangutanon ko ninyo, glory to God. Magkatubag ko kay nga naman. Ako man nabasahan kung sa will sa Ginoo. Kanang secret, the hidden and the mystery about all the truth. May tungod ini, gitago man eh, gani sa ilahan ng nawala ng kamaturan. Nga si Jesus Christ niingon pag yun siya nga kung may bawla mo sa kamaturan mo hatag nagkagawasan nga kung di mo kay balaw walay kagawasan dawa na may nagsulti kamaturan bisan si Jesus Christ nagsulti kamaturan dili siya tuhuan mo nang giingon ni Isaiah matud pa ni Jesus Christ tama gitong giingon ni Isaiah kinsa may mutuo sa mong report Lord mo nang niingon na lang si Jesus Christ faith cometh by hearing by the word of God. Mora na giingon ni Jesus Christ nga giingon ni Apostol Pablo nga mao nang giingon ni Jesus Christ. Kay kung way magwali, way mapaminawan, unsaon nimo pagingon nga nagtuo ka sa Ginoo? Mao bitaw na nga din ingon sa John 8:32, if ye shall know the truth shall set you free. Ang Roma chapter 8 verse 2, for the law of the Spirit is life in Christ Jesus hath made me free from the law of sin and death. Ang balao daw nga espiritu life na diya kang Kristo Jesus naghimo na nimo kagawasan sa balaod sa sala o balaod sa kamatayon. Ingon pa ni Apostol Pablo sa Roma chapter 8. Unsa man ang balaod sa sala? Kanang ang sala mo ay nagdumala nimo pirmi. O kanang kamatayon nga diin mo ka appointed and to die once. Mo bitaw nang gipagawas ka, mo na ang spirit of life of Christ Jesus. Mo na iyang gingon na libre ka sa sala o sa kamatayon. Kung sa man ang klaseng kamatayon nga nilibre ka, mo pasabot. Gani si Isaiah nagingon, there is no weapon that made will be against you. There is no tongue
na mga gitawag og mga sakit nga mga pulong batok nimo. Niyo magani ang nagbuhat daw kuno anang mga espada, mga hinagiban. Wala na gibuhat sa Ginoo aron buhatan ka og pangpatay nimo. Muna usay tungod kay wa man sila kabaw sa kamaturan because secret man na ipadayagram man na sa iyahang mga alagad yun sa Ginoo, nangalagad nakikita kay balo man ta, therefore nangalagad yun sa Ginoo. Ingon pa ni Apostol Pablo sa Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of God rule in your heart, to the which also ye are called in one body, and be ye thankful. Nga matod pa niya, tuguti nga ang kalinaw sa Ginoo, mao ka na ang magdumala sa imong kasing-kasing. Nga din ikaw gitawag ana sa usa ka lawas lang. Unya, magpasalamat ka. Kanang peace of God ba? Kanang, abi mo kanang tinuod yun nga, pagka-Kristohanon, sa tinuod lang yun, kanang tinuod nga Kristohanon, doon na ginay kalinaw. Kaya gatagaan man sa Ginoo kalinaw, nga matod pa niya, let not your be troubled. Manang gingon, let neither be afraid. Di ta mahadlok ka ng mga butang, wa kay pagka, wa kay ilim nun, mo bitaw na unahala ang kingdom sa Ginoo, mo bitaw na kinsa may makaingon nga you are more than Lord. Kanang sabihan nga na kay gamit, na kay butang, na kay balay. More than ang Ginoo sa imo nga ayaw gyud biyain ning pagpangalagad sa Ginoo kay ang Ginoo naa di sa adlaw nga iyang gihatag. Nga batot pa niya unong kaadlaw ra may gitugot yun sa ato pag ikapito. Yahag yun na, mao na ang Ginoo. Mao nang ilhanan da Sabat na pagpahuli di sa Ginoo. Galatians chapter 6 verse 16. And as many as walk according to this rule, peace be on them and mercy and upon the Israel of God. Mao na iyang gingon din niya. Kay dagan ang nagalakaw sumala nining role, naa kanila ang kalinaw. Unya ang kaluoy tuwa sa Israel. Mao na nga kitang mga Gentiles, di na kinahanglan mercy ato Panginoon sa Ginoo. Ilo nato nga maluoy ang Ginoo nato. Kundili dugay ra naluoy ang Ginoo nato, mao kita nga tagang tag peace. Pero mercy dito sa Israel kay ngano man wala gyud nila manang giingon gidawat ang Ginoo. Sa 2 Corinthians chapter 10 verse 13. Adili pa sa Roma din. Kanang what is that role? Kanang unsa nang role kay nga matod pa ni Apostol Pablo, himuha daw nga ang role sa Ginoo ba? Mo'y magdumala nimo ba? Kanang pamalaod sa Ginoo ba mo'y mugiyan nimo, no? Matod pa niya nga tutong gibasa dito sa Galatian. Nga matod pa niya, walk according to this rule, peace be on them. Nga matod pa niya kanang role nga unsa na atong buhaton ng about ang nag-role sa tuwa ba. Matod pa sa dictionary about anang role a prescribed guide for conduct or action. Mo nang gingon kanang na klaro sa imo ba na nag-guide nimo kanang imong gibuhat ug ang imong gihimo kanang conduct ug kanang action nimo nga kanang ang Ginoo gi nag-role nimo, kanang Ginoo gi nagbuot nimo ba? Manang gingon kanang role ang meaning ana administration, authority and government nga nag-govern nimo, naay authority nimo og adunay gitawag kanang administration sa pulong sa Ginoo. Kanang ang Ginoo gid mo ay nag-ingon pa ni Apostol Pablo. Nga matod pa niya diri sa laing name sa about sa role is kanang content or control, kanang nag-regulate nimo ba? Mo na yang gingon regulate and measure. O kanang measure kanang nagsukod nimo kung giyon sa ka nga nakabaton kag pagtuo depende na sa rules sa Ginoo diya sa imuha.
mo nang nag-regulate nimo, depende na imong pagtuo. Kung giunsa nimo pagtuo, basig di ka mutuo sa uban, di ka mutuo atong tulong, kanaray mo tuan, mo na gitawag ang nag-regulate nimo mauna. Mo nang gingon, do na kay mission. Do na sukod ang imong pagpangalagat sa Ginoo. Mo nang dili ta makaingon nga ang Ginoo ni ani dire kay grasya siya, maluwas na ka. Kanang mission nga iyang gingon the art of process of measuring, buwat na sa pagproseso sa pagsukod nimo. Mo na nga usay sukdon ta pinagis pagsulay, diha na ta kutob, mawala na ta dayon. Mo na iyang gingon dinhi sa dictionary, kanang measure is the basis of standard of comparison. Kanang standard sa comparison nimo nga naa kay measure nga kanang uban nga pulong di nimo tuhuan kay diha ra gyud ka mutuo. Standard na kanang comparison nga di na ka mutuo ato bisag i-compare nang yung kulang nimo pagtuo. Watay mahimo kay mao na iyang measure. Mo nang gingon dito, measure is a step planned or taken as a means to the end. Mo na iyang mga plano, mga lakang niya nga din mao kana ang iyang katapusan. Mao bitaw ng kinahanglan ng measure sa atong kinabuhi. Mo nang gingon sa Roma chapter 12 verse 3 for I say, ingon ni Apostol Pablo, for I say through the grace given unto me to every man that is among you not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly according as God hath dealt to every man the measure of faith. Adunay measure na imong pagtuo. Mo na nga ayaw panghambog, pinaagi sa grasya nga gihatag kanimo kay matag tao gayon, gitagaan og grasya. Unya ayaw mo pag huna-huna sa inyong kagalingon ug labaw pa nga inyong ginahuna nga basig mingon ka lang bisag buwa pa ka tuo atong isa kay diha nakakutob na imong miso sa imong pagtuo nya mingon ka nga giluwas ka, mingon ka luwason ka. Mo ning giipisan lo the truth mo ra nimo katag kagawasan. Unya kung dili ta kabalo ini, mo gingon ni Apostol Pablo, nya sige lang tag think. Nya labaw pag yun atong giteng nga kita maluwas ta. Bisag wa ta kabaw sa kamatuoran. Nga mao nang nagingon si Apostol Pablo, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly. Kinahanglan huna-huna agyud yung maayo na matod pa according as God hath dealt to every man the measure of faith. Mo na nga huna agyud na unsay measure gyud nga gihatag sa Ginoo nimo. Mo bitaw nang prayer giingon dito sa mga tao samtang si Jesus Christ naglakaw unya mga disciples makakita kang Jesus Christ nga manduan lang niyang daotan na pusis. Moingon dayon niya si Jesus Christ pahawa. Lakaw tindog barog mo gini nakita sa mga disciples. Nangutana dayon sila, Lord, giunsa man na nimo pagbuhat? Mo nang ningon si Jesus Christ, mahimo na nimo with fasting and prayer. Kanang meaning sa fasting, dili wa kasabot anong fasting ba? Kining pagsimba, ingon pa sa Bible, this is a fasting. Meaning ini fasting, kanang abstent ba? Wala ka nikaon sa material foods. Although nikaon ka dito sa balay, pero una-unaan ang pagpangalagat sa Ginoo, this is a fasting. Nag-abstain ka ng mga pagkaon material because we are eating the spiritual food. Muna gingon, man shall not live by bread alone. Di po ka mabuhi food o tinapay lang, kundi pulong. Muna nga din, ningon siya, the measure of faith mo ng mga disciples, ningon ka siya, Lord, dugang niya mo pagtuo. Kay kabalog yun si Jesus Christ, ang mga kaya ratuhuan sa mga tao, kadto lang pabor nila. Pag dili na gani pabor nila, di natutuhuan nila. Grabe naman po na. Di ba ang Ginoo ko, mo na akong gingon sa inyo. Di ba ang Ginoo grasya, dagan dahil sa grasya, o tanaw na ito ng grasya. Kung tinuod ba ng grasya nga gingon sa Ginoo,
Sa tinuod lang sa panahon ni Isra, giingnan si Isra, ang Ginoo nagpakita og little space of grace. Little lang. Because there is a measure of grace sa tao. Kanang iyang pagtuo niya, highly pag iyang pagmunta kay grace lagi ang Ginoo. Matod pa na sa Ephesians chapter 4 verse 7, but unto everyone of us is given grace according to the measure of the gift of Christ. O matag usa, nagtuo gyud sila, gitagaan sila grasya. Pero sumala lang na sa sukod sa gasa sa Ginoo diha kanimo. Mga tao nito nga ang Ginoo adunay grace o sila gitagaan grasya, pero sa tinuod lang ni Apostol Pablo, measure of gift that God give to you. Kung unsa kadako gyud ang grasya, kung ang Ginoo ba gyud gracious sa imuha. Mo bitaw nang daghay mga Kristiyano labi na mo gisud gyud ni mga leader gyud. Ako isulti gyud ako ni kamaturan. O karon ang magwawali niingon nga ang Ginoo is grace. Ngano wa malagi gipadala sa iyang grasya sa diya nga aduna siya problema. Adunay mga balatian, adunay mga kwan. Because ang iyang pagtuo sa grace dunay measure. Kunya, ora kunay gift sa Ginoo sa iya ha. Gift of Christ according to the measure. Kung nagtuo ka nga ang Ginoo grasya, pero mo nang giingon sumala na kang Kristo Jesus nga putobra ka na diya sa imong grasya. Maura na imong grasya nga madawat karon tabangan ka sa Ginoo, tabangan wabot ang panahon adi na katabangan sa Ginoo. Mo bitaw na usay ang tao ba nga din why knowledge mo nang my people are destroyed because lack of knowledge, kulang of knowledge. Sa 1 Corinthians chapter 10 verse 13, but we will not boast of things without our measure, but according to the measure of the rules which God hath distributed to us, a measure to reach even unto you. O, ni gingon ni Apostol Pablo ha. Apan dili ta maghambog sa mga butang nga wala ta sukda ba, walay sukod. Di ta moingon nga luwas ko. Hambog kayo nga maluwas ko, kamura day maluwas ko. Kunya pag-abot sa panahon day nangamatay ra day gyapon. Muna ang measure. But according to the measure of the rules, apan sumala sa nga matod pa kanang sukod nga nag-roll sa imo ha. Sa may nag-roll sa imo ha, mga pulong sa Ginoo sa kutob na nag-roll sa imo ha. O basig na kay kinutuban nga di ka mutuwa ng uban, mutuwa ka ning kanira. Nga matod pa which God hath distribute, nga ang Ginoo nag-distribute ana kanang grace ang Ginoo nag-distribute ana to us a measure of rich even unto you. Nga mao kana ang nagkabot nimo. Nganong hinungdan nga ikaw dunay pagtuo because of grace of God. Pero doon na naisukod, ayaw yung na ayaw yung panghambog nga din. Pag ingon nga ang Ginoo grasya, wingon na lang ka, luwas na ka, bisag makasala ka. Wingon na lang ka, bisag kulang ka o pagtuo, naagya pong grasya sa Ginoo, bisag ikaw wa kayo nahigugma sa Ginoo, wala kay willing heart, wala kay willing mind. You are not you are not loyal, you are not faithful. Wingon lang yung ka nga din. For by grace, we are saved through faith. Mabito ng na-measure sa imong pagtuo, na-measure sa grasya sa Ginoo. Nga ang mga tao gayud mo na nga gikinahanglan gyud sa tao nga aduna gayoy knowledge. Nga matod pa niya din sa Ephesians na ang Ephesians chapter 4 verse 11 to 16. Mo ni ang final kagingon ni Apostol Pablo about anang the fullness of Christ ba kanang tibuok. Dapat ang Kristiyano makabot niya ang kinatibukan ni Kristo gyud. Kung sa gyud kinatibukan ni Kristo, di na pwede nga din
Mao bitaw nang nagdiskuto mga mission kay diha ra sila kutob. O mo ni yang gingon sa 2 Corinthians chapter Ephesians chapter 4 verse 11 to 16. Nga matod pa niya dinhi sa verse 11. And he gives some apostle and some prophets and some evangelists and some pastors and teachers. Verse 12. For the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ. Mao nang mga hinungdan kanang mga apostol, mga prophets, mga evangelists, mga pastors, mga teachers, para mahingpit ng mga balaan. For the work of the ministry, kanang bulaton sa ministry sa Ginoo. For edifying the body of Christ, aron malig-on yun na ang lawas ni Kristo. Malig-on ba kay naamay mga measurement anak kanang mga measure nimo diha ka kutob. O mo nang Ginoo dili gyud kay naamay fullness ang Ginoo. Verse 13, till we all come in the unity of the faith. Hangtod moabot ta sa paghiusap pagtuo. Mo bitaw na nagwali ko ninyo kini akong pagtuo, gusto ko nga kita usa. Kung nagtuo ko nga dili ko mamatay, dapat kamusad. Nagtuo mo nga di mo sakit o grabe, kamo dapat po ma-unite na ba? Because the fullness of Christ. Kabaw mo sa fullness ni Kristo. Grabe ang fullness ni Kristo. Labaw pa sa tanang butang. Anong gidakon ba ni Kristo ba? Kanang principalities and power nga ang Ginoo nga mo si Kristo. Doon ay gahom. Blood palang gani. Doon na power. Sige na tagawit. There's power in the blood of Jesus. Pero nangamatay din. Nangasakit di ay. O bisa nang mayingong yung mo santo so kunong hunang ano mag-request mo prayer. For what purpose? Para mabuhi ka? Di gani ka mo to nga dili ka mamatay. Mabuhi pa ka. Pag-ingon sa Ginoo nga dili ka mamatay, dili gyud. Ayon na pagpangayo nga diin Lord, buhi ako, ayuha ko. Wa man kanito o. Di gani ka mo to nga ikaw di mamatay. Nga si Kristo nagbayad na sa imong nga ikaw magbayad unta sa kamatayon nimo kay nakasala ka. Nga si Kristo, unsa purpose ni Kristo? Manay yang gingon dinhi. Till we all come into the unity of faith and of the knowledge of the Son of God, unto a perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ. Muna ni. Hantod kita mahiusa des pagtuo o sa kahibalo sa anak sa Dios kang Kristo Jesus. Unto a perfect man, hantod mahimot ang hingpit nga tao, unto the measure of the stature of the fullness of Christ. Kanang measure sa stature. Muna yung gingon, kanang stature of the fullness of Christ. Nga stature. Magisgot na po ta ng stature. Gusto man ang stature. Kunyari na ito isgutan kaya nakapadri sa verse 14. That we henceforth be no more children, tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine by the sleight of men and cunning craftiness, whereby they lie in wait to deceive. Nga hangtod karon aron dili ta ba o sugod karon nga dili na ta mobalhin dito, mutuo dito, mutuo ta ang wali ni Juan, dito ta mutuo sa wali nila. Naunsaon ta man, wa pa man ka na unite. Ang mission nimo wala pa man na wa pa ka na perfect to the stature, the fullness of Christ. Mo na hinungdan nga ikaw matos to and fro. Na ay nagwali dito, adto po ka dito. Adto na po ka dito. Mayo dito kay nang hatag, kay mayo dito kay nagpasalig. Nga diin na raptureon kita gyud maluwas. Nga matod pa niya in wit to deceive. Naghuwat lang ta nga naila data. Mo bitaw na si Jesus Christ, one of sign of His coming of the end of the world. And kanang shall be kay gisulti man gud ni Jesus Christ kining mga bato nga pinatong bato. Why mabilin diri nga di pa katumpagon. Sa ato pa mabungkag ni tanan. Ngano man. Ilaanan man na siyang pagbalik. Mao nang nangutano sila kanus ama.
Unya, ningon dahil siya, pagbantay lang mo sa verse 4. Kung siya yung gingon, pagbantay mo nga, dili mo mailad. Nya, mo na niya yung gingon, cunning craftiness whereby they lie in wait to deceive. Naghuwat lang din sila nga, nailad sila, kay nga naman, natustuan pro kay nga naman, because wala pa nila nakuha ang mission, the stature, the fullness of Christ. But, verse 15, but is speaking the truth in love, me grow up into Him in all things, which is the head, even Christ. Namatod pa sa verse 16, from whom the whole body, filthy with every joint, supply it according to the effectual working in the measure of every part, make it increase of the body unto the edifying of itself in love. Malig-on ka diya sa body o sa gugma. Kinahanglan na ang effectual working, the measure of every part, kanang imuhang sukod sa matag kung sa mangyud gituhuan ba nimo ni diri o dili, mo na gingon ni Apostol Pablo, kanang gitawag of the measure of the stature of the fullness of God. Kanang stature ka ba mo sa nang stature? Natural height ba? In an upright position, upright nga position. Ingon pa niya diri sa ikaduha, quality or status gained by growth, development and achievement. Mo nang stature nga diin ikaw makaadto ka sa quality or status nimo. Sa unsa pinaagi nga makabot nimo kung motubo ka, kung ma-develop ka, kung ma-achieve nimo ang fullness of Christ. Pinaagi sa grow, makuha nimo ng fullness of Christ. Yung sa ang pag-grow nga wa man tuon sa knowledge sa Ginoo. Mo bitaw nang kinanglan ang tao mo grow, dili pwede nga. Mo nang mingon ko ninyo, dili na panahon ron mga big sa mga wala nito. Panahon na ron sa pagpangandam. Sa atong andamon nga kita may mong takos nga magkabot nato ng fullness ni Kristo, nga unsa gyud tuyo ni Kristo dili kay pag dili nato na makabot wala gyud ta gyapon sa tinuod lang. Mga Hudiyo, mga Israelo wala lang gyapon. Mo ni si Kristo atong gitunan. Kanang giingon diyan the quality or status. Kung sa may quality or status nimo, gain by growth and development, kanang makabot nimo sa pagtubo. Kinahanglan mo tubo ka, ma-develop ka, ma-achieve nimo kanang the fullness of Christ. Mo nang dili lang pwede kanang tama na ng grace nimo, measure na nimo, nya di nimo tuho ang tanan. Maubta na ningon si James, kung natuman nimo ang tanan, nya nalapas nimong isa, malinapason na ta. Mo ni ang tinuod yun nga ato ang gipangalagaran di sa Ginoo, labi na hapit na mo balik mo na kumingon ninyo nga kini atong nahawan yun ni. Pero salamat ta sa Ginoo kay nakabatun og kalipay. Mo nang kundi mo maminaw ana, awa na ko'y mahimo basta ako nagsulti ninyo. Kay ngano man ang Ginoo manggod, mo nagingon niya makigistorya siya gayon mismo pinaagi sa vision and dreams. John chapter 1 verse 16, ingon pa ni Jesus Christ, and of His fullness have all we received, and grace for grace. Kanang iyang kadakon daw kuno nadawat nato na pinaagi sa grasya, sa grasya, sa grasya. Mo nang hatagang kag grasya, grace ang Ginoo maluoy ni maluoy hatag og kanang kaayo favor tanan. Kay ngano man nagtuon man ka, nigro man ka, na-develop man, na-achieve man na nimo mga pulong nga imong naibawan kay sige makagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Mo nang gingon sa Roma, now to him that worketh not reckon of grace but of debt. Wala na to ni nasulat ang verse in yung chapter ha. Apan diya kaniya na naglihok, dili na reckon of grace but of debt. Ambot pasabot,
si Kristo napakamatay, nga ikaw giluwas, dili na pagpahinumdom sa grace. Ayaw paguna-una ng grace. Kundili utang na nimo kay gibayaran ka sa Ginoo. Munay gingon ni Apostol Pablo. Kanang recon ba to determine the reference to unfixed basis, not counted na, not consider nga grace na, kundili utang na nimo nganong naglihok ta, nganong nangalagat ta sa Ginoo, kay utangan man ta, di ba? Kaklaro ang utang, gibayran niya, karon mo bayad punta sa kang Kristo. Di na pwede kay siya nagbayad niya, ikaw luwas wala ng kadayon bisan badlunganon ka. Nga, ang ngayon na ka, maubitaw na nga si Kristo is like a pater. Buhaton yung kanyang vessel, the vessel of honor, baka ng vessel, panudlanan nga, talahuron yung ka, angayan yung ka dito sa Ginoo. Muna ang iyang gingon, kanang recon, dili na recon of grace, but debt, utang na nato. Kung ikaw gibayran sa Ginoo sa kamatayon, aron di ka mamatay, utang na nimo, bayri pud na. Sa unsa paagi mabayran nato, mo na ang tao nga mga lagad sa Ginoo pinaagi sa pagtuo o pagbantay ni pulong sa Ginoo, fast not by death. Dili ka mulabay sa kamatayon. Mulabay lang ka sa kamatayon. Death unto life. O bito na si Jesus Christ, the appearing of Christ is to abolish death and give life. Kanang life immortal, kanang life immortality. Dili immortal kundi immortality, kanang dili gyud mamatay ba. Mao man yang gingon sa 2 Thessalonians at Timothy chapter 1 verse 10. Muna giabolish na niya ang kamatayon. Muna utang nato na. Pero kung dili na nimo bayran, muna kanang grace, dili na daya sa imo ang grace sa Ginoo katong iyang pagpalansa. Nagpalansang siya kay gigugman niya ang kalibutan. Moto panahon sa grace to sa Ginoo nga nagpalansang siya gipang bayran niya. Nya kita pud karon, bayran pud nato tong gibayad ni Kristo, dili na pwede nga dita mo bayad. Dili gani na recon of grace imo pa ni Apostol Pablo kun dili utang na. Muna ang fullness, kining fullness sa gingon sa dictionary, complete, especially in detail, having all distinguishing, characterized, enjoying all authorized right and privilege. Muna ang fullness. Kanang makabaton gyud tag right, mga pribilehiyo diha kang Kristo Jesus. Kung unsa gyud si Kristo Jesus natay mga privilege, unsa may privilege na to? Maayo ta sa sakit. Kay ngano sa blood palang daan, sa wood palang daan, we are healed. Mo na mga pribilehiyo sa mga Kristohanon. Mo na mga rights, mga authority, kay ikaw dili ang authority na to abin mo sa tinuod lang gihatag sa Ginoo. Ingon pa ni Jesus Christ sa Mark chapter 16 verse 17 na, "The signs shall follow them that believe in my name, shall they cast out devils." When you kanang mukaong kag hilo, di ka maunsa. Papakan kag nga bitin, dili ka mamatay. Umuna nga to ang authority. Gitagaan tag authority po to trample down the scorpion and snake. Muna mga authority sa fullness of Christ. Enjoying, distinguishing, characterized. Kanang nagpailag yun ta ba? Kanang kinsa yun na si Ginoong Hesus. Muna ang tinuod nga Kristohanon, walay mahitabo. Tuo ba mo ana? Mo man gingon sa Bible, galing lang way nagsulti ini. Muna nga sige lang gyapon ka balaka ang ilang tuan katurang it is appointed and wants to die. May mga problema. Ako makikita tong mga pastor mag-meeting ni. Abi nimo unsa ilang gisulti, puro problema. Naabay sila kalinaw. Glory to God, dili kita watay problema. Abi nimo, doon naman gyud matag simba na doon ay division man God. Nganong nahimo nang naay division?
because naamang gi presidente, na vice president, na treasurer, na secretary, abi kay gipili na sila vice president, secretary. Dila na lang po daw-daogon ang pastor. Mali sa pastor. Nga imbis siya ang head diha, nagbuhat pag yun og division nga naay presidente, matag simbahan. Kaya nga naman, nganong daw gipili na nilang mga, kanang gitawag ko sa mga opisyal sa simbahan, kay unsay purpose, naamang money, di ba? Naamang kwarta, basig pataka gasto sa pastor. Kaya sa mo pong pastor, about man po sa money, gikurap man po, daan pa man atong una, ang mga Levites karon ilang gikurap ang pulong sa Ginoo, ang balaod, ang kubinat sa Ginoo, ilang gikurap na daan, Malakay, basaan ang Malakay, 4th chapter ramon gyud na. Diya sila naundang, o unsunod sa Malakay, Mateo. Nakurap nila, mao po na ang gibuhat sa mga karon about money mo na division diya. O na, glory to God, dili ako, di ko pili og kuan. O bita nang dili mo mga problema sa tawag gining kalkilay ni building, suga. Kana inyong gihatag nga tayo, gipadulong nato na dito. Naningit pa bata, wala na. Importante nga doon na mo'y madunggan nga pulong sa Ginoo. Kanang gihatag ninyo para sa Ginoo, para na sa atong pagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Muna yung gingon din sa Psalms 160, sa Psalm 16, yung pa ni Salmista David, verse 11, Thou wilt show me the path of life, in the presence of fullness of joy, in thy right hand there are pleasure forevermore. Forevermore. O, tanawa. Imong gipakita kanako ang dalan o agianan sa kinabuhi o sa atubangan sa presensya sa gidak-on nimo adunay joy o sa tuon nimong kamot. Nga matod pa niya, adunay kalipay, kalipayan sa walay katapusan. Kani kung baliwala oran ni sa tinuod lang. Si David nag-ingon na daan, kanang dalan daw kuno sa kinabuhi. Labi na sa presence of the fullness of Christ, diya sa katinubukan. Kung ikaw naanagyog ka sa kang Kristo Jesus, doon na kay kalipay sa tinuod lang. Pero ang mga Kristohanon sa tinuod lang, wag yun ay kalipay. Ano man, pag gumatsimba, ngita na po na sila problema. Ngita na po ng panginabuhi, nangita na, kung kaniadto pa ni siguro na wali, daghan na siguro makita na ito nga tinuod kayo ng alagad sa Ginoo. Pero kini, last days naman diri na tayo iba, pahinumdom na nini sa tuan ni, kay kamo ang karnero sa Ginoo. Una iyang gingon, ang tinuod yun, fullness sa Ginoo is joy yun na. Peace, daghan, pleasure, una yung gingon diri. Ephesians chapter 4 verse 13, unto the measure of the stature of the fullness of Christ, kanang status, gain by growth, gain by growing. Kanang buot sa pasabot kanang gain ha, gain. Resource, ingon pa sa dictionary, resource or advantage, acquired or increase, kanang profit. Wala kanang stature sa Ginoo nga din kato atong gisgutan niya pinaagi sa pagtubo o kanang pag-achieve. Naa diya ang resource o advantage mo nang ma-acquire na nimo o mo-increase ka, mo na ang profit nimo. Naa kay makabot diya kung makuha lang nimo ang fullness ni Kristo kanang kung nakailala mo kang Kristo Jesus. Nga bitaw na kung ikaw nakailala kang Kristo Jesus mo ani ka dili. Abi no sa tinuod lang si Kristo mao nang pulong ang tuyo nimo diri, mo ang pulong yun sa Ginoo. Kanang pud pay balo sa tanan ba. Ang 1 Peter chapter 3 verse 18 ingon pa niya, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To Him be glory both now and forevermore. Amen. Matod pa sa pulong ni Peter. Amen. Tama yun na, Lord. Tama na. Amen. Nga kinahanglan mo grow daw sa grasya, dili nang ingon nagpabilin lang ka sa grasya. And in the knowledge of our Lord
and Savior, Jesus Christ. Kay si Kristo ni ani ingon pa sa Lucas, to give knowledge. Taga matag mahibalo. Kay balo unsaon nato paghugas niya tong sala unsaon ni. Mo na iyang gipanghatag. Mao na ang mission manggod nila sa atong stature. Kanang the fullness of Christ about anang grace, kutubrata diha, kutubrata wa mo gyud ta ni grow. Dapat mo grow na ta. Kung ato una alanganin mo sa magwawali karon dapat dili na mo alanganin. Kay nagwali man ko pulong sa Ginoo. Tara ninyo, kung alanganin mo, mo mo to pa mo sa uban magwawali, wa na ko'y mahimo ana. Basta ako nang gisulti ni gisulat. O bitaw ni kini puro na ni color, dili man ni color nga Bible. O nahimo na ni color nga Bible. Tungod kay ngano man, ato nang naibaw-an ang tanan. Mo na iyang gingon dinhi sa 1 Peter, but grow in grace and in the knowledge of our Lord Savior Jesus Christ. To Him be glory both now and forever. Kinahanglan mo tubo daw sa grasya, be grow in the grace. John chapter 1 verse 17. For the law was given by Moses, but grace and truth come by Jesus Christ. Diya kang Kristo Jesus mugrota sa atong Savior nga manluluwas. Mugro diya sa grasya, kung siya man ang grasya, kinahanglan mugrota. Ephesians chapter 4 verse 15. But speaking the truth in love, me grow up unto Him in all things, which is the head, even Christ. Sa pagsulti sa kamatuoran o sa gugma, kinahanglan mo grow gyud ta sa tanan butang, which is the head, even Christ. Nga din mo ang atong ulo si Kristo. Dili ta pwede nga ng mission lang. Anang mga tao nga din tutubra sa ilang pagtumo na, di sila mutuwi ni. Wa bitaw nang muingon ko ni pangalagad jud mo kay tinuod din pulong sa Ginoo. Wa bitaw nang ningon seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things nga iyang gisaad will be added jud unto you. Bisag unsa pa na i-add jud na sa imo ha. Mo nang gingon ang dato. Magunsa man na, ingon pa ni Solomon, siya na may pinakadato siguro sa buong kalibutan ba? Ano man, naminyo siya og 700 be. Kagastuhan ang kasal. Oo, dato kayo siya, di ba? Mo bitaw nang wa na siya nangayo og kadato. Unya, unsay gitubag sa Ginoo kay wa man ka nangayo kadato, ang imong gipangayo knowledge, wisdom, understanding. Tagaan talaga po kag sapi. Mo ni gingon sa Ginoo mo tong nadato gyud mo nang maka-abroad siya sa naso niya, makikita siya gapa dito, yada yung kuhan mo, nang daghan siya anak. Niabot yun ang panahon, nga ang Ginoo siguro, wala na himuot ka niya, abi niya pagtuo niya, kaya ang Ginoo nagsugo niya, nakapili, bitaw na, gitagaan po na siya siguro sa Ginoo, kaya ang Ginoo may nagbuot, para dili masunod og tao, magunsa man ang dagang asawa, sa dili man ang dagang sala ang dagang asawa, pero mo nang dili ka dito mo adto, nga di na kanang imuhang pagtuo ba, nga diin siya gigamit sa Ginoo kay gitagaan siya wisdom and knowledge bisan pasapi. Mo bitaw na importante nga kabalo ta sa kamaturan. Nga matod pa sa Ephesians chapter 4 verse 13 ingon pa ni Apostol Pablo, in the unity of faith and of the knowledge of the Son of God unto a perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ. Kinahanglan daw ma-unite ta sa pagtuo, kanatong pagtuo diya sa knowledge sa anak sa Dios nga mahimot ang perfect man, pinaagi sa atong measure of the stature. Kanang measure nga nitugo ang ato ang pagtuo ba dili lang ta diya anang kutob ra ta diya kundi the stature kahimtang, kanang kahimtang sa fullness ni Kristo ba nga kinahanglan makabot yun nato ng fullness, makabot lang daw nato ng fullness ni Kristo kung grow ta, maka-achieve ta, or wanang gingon dito nga makuha na to tanan, ma-develop ta. Yung pa sa dictionary, Colossians chapter 1 verse 19 to 20. For it please the Father that in Him should all fullness dwell. Verse 20. And having made peace through the blood of His cross,
by him to reconcile all things unto himself. By him I see, where they be things in earth or things in heaven. Namatod pa niya, makalipay sa amahan. Ngadto kanila, nga din ang fullness sa Ginoo, magpuyo niya. And have made, having peace, o bubuhat ka na kalinaw nimo, kanang fullness ni Kristo, mauna gina atong kalinaw. Mabitaw na kanang fullness of Christ, twinkling of an eye man. Kung imo nang basa na 1 Corinthians, diha na ta makabaton anang fullness, pero importante mo grow ta kanang sa pagka-grow na to. Sa knowledge ba dili sa ibalo, makahibalo ta ana day na mo nang di ta manghambog, di ta mosulti ka nga ang Ginoo grasya man luwaso na gid ng tao mo nang sa tinuod lang dagay na ningos papangalagad, pero dili sila makahimo. Period na ng pulungan na mo nang magbantay ta ana nga dili unta ta mao, dili ta usa anang mga tao nga diin naglugos, naglisod, doon na may gingon, pure find it, may nang usa unta ta sa gamay lang. Pero ako nagtuog yung po usa ta sa gamay, kaya nga naman, dagay mga vision sa Ginoo gipagkita nako. Pero makaingon yung ko na din, ang Ginoo nga itong gialagaran, tinuod, buhi, o kamatuoran, the true, the real, and the living God. Muna gingon ni Isaiah, muna muto ba mo, muna nga tanan mga gibuhat ninyo, ang Ginoo nagbuhat na, muna mag-angko lang ta, nga dilitan niya ilid. Muna mga si Jesus Christ, when you pray, ingna gyud sa katapusan siya, lead me not into temptation, Lord. Kaya ang Ginoo ra magapoy mo lead nimo. Muna kung bisan asa ka dito, Lord, lead me not. Ayaw ko giyay ini nga maibog na lang gyud ko ining trabaho. Maibog na lang gyud ko, importante na ako ni biyaan na nako ang mga sugo. Asa may labaw sa imo ang langit ug imong kinabuhi. Abi nimo ang giingon sa Ginoo sa Bible, why the light is given unto man because of misery. Kanang makaluluoy ba? Kabang mo sa nang tao makaluluoy, kanang mga tao naglakaw nga wa naging padulngan. Kita dalaygon ang Ginoo mo bitaw na bisag pobrita nga ang Ginoo morda nato kay di pod motugot ang Ginoo nga ikaw mapobre. Tagaan jud ka, suplayan jud ka niya kay ang Ginoo Diyos sa mga pobre o sa nagkinahanglan. Kanang mga dato, wala naman ang nagkinahanglan. Magkinahanglan mo ka, maubita na niingon si Solomon sa iyang kadato, ayaw ko Ginoo pa dato, kay makalimot yun ko nimo. Makalimot man gina mga dato. Bisan ikaw gani, makabaton kag bonus karon, makalimot ka sa Ginoo. Nga doon na di kay bahinan, ang Ginoo di ay nga din pasalamatan nimo nga nung niabot ng uban makabato na ganig bonus mawala na moingon na yung sao ka nako nino asa ka kumuadto dito no maraton na ba unsay buhaton unsay paliton wala mawala lang dayon pasag nilang na diha kay ang Ginoo muhatag na nimo og hunana hunana ng Ginoo kay tinuod ang Ginoo mo nang gingon sa Kolosyan ha maka-place na sa amahan kanang ang fullness ni Kristo mudwil nato. Mao bitaw na ako mingon ninyo. Ang gap wa nila nakabot. Mo na hinungdan adto sila kang Hitler. Kita pod nga doon na tay grace sa grace niya di ganit ang mugro ngadto sa fullness of God. Ato kita sa 666. Sa tinuod lang. Pasalamatan nato ang Ginoo kay grace ya nga doon ay nagwarning nato. Pero katong flood nga gipaabot wala gyud nagwarning nila. Wa gani nagingon oy hapit na mo human ang arka ni Noah. Wag ganin na yung portahan na lay kulang. Giuna gitong portahan. Problema kay pagtuo nila nga dako kayo ng portahan, pwede ta kasulod kinsamay mo. Siguro na tao ningon nga kinsamay mo siraan na bi kaya ba day na. Nya karon kay ni siradaan man ningutan na dayon tao mo ani sa Noah pasudlami. Ablimi. Sa pag-abli nga, matod pa niya, dili ma ako gani nagsira na. Mo ginigingon sa Bible ang Ginoo nagsira sa kadako gyud kay lima ka mga elepante. Walay dinosaur dito, elepante ra gyud ang pinakadako, giraffe and elephant. Siguro mga tao nga sobra kayo pangunang-una, kakita sila bukog sa elepante o sa giraffe, nagtapad siguro to. Munang na yung mga dinosaur kasugliog kay nasumpay ba mga bukog bagi pagsumpay nila. Nasubraan nila pangitan pag tapon-tapon nila, uy, nitaas naman yung iko. Kakitag mga bukugana ng mga scientist, pero kita
ingon ang alagad ta kinahanglan makuha nato ning fullness sa kang Kristo. Ingon pa niya sa Colossians chapter 2 verse 9 and 10. For in Him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily, and ye are complete in Him, which is the head of all principalities and power. Kaniya nga nagpuyo gani na ang kinatibukan ni Kristo nga mao kana ang ulo or Godhead bodily sa lawas nga kita gayud nakatapot yun sa kang Kristo Jesus. Dwelleth all the fullness. Abi mo unsa siya? Verse 10, and ye are complete in Him. Kompleto mo kaniya, which is the head of all principalities and power. Kompleto ka sa principalities and power. Kung sa man ang principalities, kanang mga tao o mga binuhat diya sa kalangitan, apil na ang principal ba kanang uluhan yun sa tanan ba, kanang preeminence gikanan ba, kinsa man atong gikanan daw kuno ang Ginoo man. Makompleto ka kanang power diya sa kalangitan, manaan nimo kung ang fullness of the Godhead's bodily naa niya nagpuyo. Mo nang si Titus nagingon chapter 3 verse 1, put them in mind to be subject to principalities and power, to obey magistrate, to be ready to every good work. Namatod pa niya, ibutang yun sa inyong nahuna nga ikaw subject yun ka ining principalities and power. Muunyon yun ka ini. Magpasakop ka sa principalities. Kinsa may principalities diri. Ang atong kalaban, principal man pod. Pero sa darkness, mga spirit of darkness, mao na yang giingon ni Apostol Pablo. Pero ang giingon niya kanang fullness sa Ginoo, kanang the principal yun and power, nga ikaw aduna gyud kay gahom. Abi no sa tinuod lang ang Kristohanon do na ginay gahom. Naay gahom ba pero wala ninyo na gi-exercise ba kay ngano man tungod kay wa mo nito o wala gingon gahom. Mingo ka, there's power in the blood of Jesus. Unya ngano man laging di ta maayo. Walay gahom because ang fullness sa Ginoo dili kompleto mo nagingon ni Tito nga din, put them in mind to be subject to principalities and power, to obey magistrate, to be ready to every good work. Kung magpa-subject daw ta sa principalities and power, i-obey po nato ni mga magistrate. Kabaw mo kinsa ng mga magistrate, ingon pa sa dictionary, mga kasaligan nga tao ba, mga kasaligan. An official entrusted with administration of the law. Kato mga kasaligan sa mga balaod, for example, mga pastor yun ka nang mingong yun ka nga kinipastura ni, nagtudlog yun tinuod nga kinabuhi. Di ba mo mamangha ana nga di mingong ko ninyo? Or musupag Ginoo mo, ang mga tao nga diya sa Ginoo musupag gyud nga dili ka mamatay, musupag gani na sila because wala na sila pagtuo sa Bible. Ang Bible ramay nagingon nga dili ka mamatay, dili man ako. Di basa daw bi. Kana lang ganing gingon ni Jesus Christ sa John chapter 4 verse chapter 5 verse 24. Ato ba nang baliko na? Mo na yang gingon. Pass by death and come into life. Makalabang ka sa kamatayon ug nga moadto ka sa kinabuhi. Mo na yang gingon, ready to every good work. Kinahanglan mo ubi ka sa magistrate, mga official with the administration of the laws. Kanang laws, kanang magistrate ba, kanang ay lain nga term ingon pa sa dictionary, kanang court ba, kanang judge or justice, kanang court or judge or justice. Unsa man ang court sa Ginoo, unsa man ang judge sa Ginoo, unsa man ang justice, every good works, kanang maayong mga buhat ba. Mo na ang magistrate, kanang kasaligan anang magistrate.
to be ready to every good work. Kanang mga tao nga naghisgot about anang court sa Ginoo, kanang mga judge, sa may judge sa Ginoo sa tuwa, good works. Magbuhat ta good works. Matod pa. Mo bitan ang gingon sa 2 Timothy chapter 3 verse 17 o sa 16 sugod nga matod pa niya, all scripture is given by inspiration of God to reprove. Kung sa gingon sa 17, that a man will be equipped in the good works. Makumpleto ka sa good work. Kanang good work. Mao na ang fullness sa Ginoo, kay mao man na ang court. Mao na ang judge, mao na ang justice. Kining judge and justice, mao ra niya. Decision ng judge. Naga-decision kung sa iyang gidesisyonan. Justice. Mao na iyang court. Ingon pa ni David sa Psalms 100 verse 4. Enter his gate with thanksgiving, and to his court and praise. Be thankful unto him and bless his name. Sumulod kamo sa portahan sa pagpasalamat o sa kortes pagdaig o pagpasalamat kamo kaniya o panalangini ang iyang ngalan. Mo nang niata diri, mo nang atong gisudlan gate of thanksgiving. Wala na tay asking of our kanang gitawag sala kay ngano man dugar ta gipasaylo sa Ginoo. Mo nang gingon ang prayer nga iyang gingon nga sulod kamo dito sa kwarto aron ang iyong amahan mutubag sa tago. Unya ang last nga prayer iyang gitudlo kay nga may manner matod pa niya, forgive us our sin as we forgive us their sins. Pasaylo kami sa mga sala dito na ka sa kwarto ha, mga pasaylo aron pag-abot diri the Sabbath day, keep it holy. Mo nang wala na altar call sa simbahan. Kung doon na may simbahan nga nagtawag pag altar call, dili na simbahan na iya sa Ginoo. Mo man akong gigikanan ba? Mo nang nakaplaga na kusog kay kumuhilak sa panahon sa Domingo pag-abot sa Lunes. Sige lang gyapon buhat ug daotan. Sige gyapon pabadlong, sige gyapon kanang kinaiya maulang gyapon. Unya pagabot diri, matod pa nila na-comfort daw sila. Siyempre kay naggawas may imong emosyon. Napagawas man nimo ang imong kaligut-gut sa imong kasing-kasing diya sa Ginoo. Pero dili na mo ang gipangita sa Ginoo kay diri is court of praise na ni. Gate of thanksgiving ni. Kay gipapa naman niya ang sacrifice of sin. Wala na gitugot sa Ginoo nga diin mga pagpasaylo diri. Dapat na dito ka sa balay. Mag-ampo ka. Sa Job chapter 9 verse 15, whom do I were righteous, yet I would not answer, but I would make supplication to my judge. Matod pa niya, kung ako pa lamang matarong, dili unta ko mutubag-tubag sa Ginoo. Apan, gihimo nato ang paghangyo sa ako ang maghuhukom. Magkinanglan yun ka, mag-supplicate baka ka ng supplication, prayer. Ipaibalog yun ninyo tanan. Ang inyong gikinanglan ba, inyong gusto. Ipaibalog. Ikaw iya ka sa Ginoo, mayon ka, naibalo ka nga ikaw maluwas. Nyawani mo ipaibalog kung sa'yo mong gikinanglan, aron maluwas ka. O bitaw nang na-prayer ni Job nga, Lord, sulti ko kung sa'yo di mo gusto kaya akong dili na nato buhaton. Nato'y kanta gani nga naawit na ko nga diin sultihin ni sa tanan nimong dili gusto kay dili na namo buhaton. Psalms chapter 50 verse 6, and the heavens shall declare his righteousness, for God is a judge himself. Verse 12, if I were hungry, I would not tell thee, for the world is mine, and the fullness thereof. Matod pa niya sa Psalms 150, niambak ko sa 12, verse 12, gikan sa 6, ambak lang ko sa 12, kaya nag-ingon man siya, kung ako God mo, di ko musulti ninyo, kaya kalibutan ako ni, ug ang kinatibukan, nung say naadya, ako ani, tanan ako ani, mo na nga tanan, imong nahuna, imong mga sulti, imong mga gibuhat, o tanan iya na. Mo na kung ikaw na akay gibuhat, tungod na sa Ginoo. Kung karon hapon mo lakaw ka, tungod na sa Ginoo. Dili na ingon tungod nimo.
nilakaw ka pero hinuna Lord sa akong paglakaw ini mo nang hinumduman nimong Ginoo nga dili lang ka kay mulakaw para sa imong kagalingon nga malipay ka. Tinuod gusto na nimo pero ang Ginoo ginagkuan kay naa man kay gusto gitugutan ka kay kun dili gusto ang Ginoo ana mo nang mananghid jud ta kay kun dili gusto ang Ginoo ana babagan jud ka naay mahitabo naay mga ilhanan munana nang gingon sa Ginoo mo nang sulti jud kanang supplication ba prayer and supplication mo na importante jud kanang judge who make a judgment a public official authorized to decide the question brought before a court. Mo na ang judge, ang Ginoo ra gyud maghimo aning judgment tanan. Mo na gitagaag authorized, mo na mo decide sa mga question nato diha sa korte. Ezekiel chapter 13 verse 5. Ye have not gone up into the gaps, neither made up the head for the house of Israel to stand in the battle in the day of the Lord. O wala pa nila na nakapot ka ng gap ba sa ilaha. Sa tuwa ang fullness. Gina na sila daan ni Ezekiel. Mo na doon na sila gap karon mo nang niadto sila kang Hitler kay nga naman. Wa man nila kuha na ang gap. Wala nila way tao ba? Way tao nagakuha na bungkag kanang kuan gap. Kanang babag ba? No kanang meaning sa gap ingon sa dictionary a break in a barriers. Such a wall, bungbong, heads, coral, or the line of military defense. Kabaw mo sa nang line military of defense? Mga paksol ba? Mo bitaw nang tanawa ra na ning Ukrainian o kanang Russia nga di naangkon sa Russia tong lugar sa Ukrainian. Daghan kay paksol. The line of the enemy, diha gud sila magpakamatay mo nang daghan kay Russia nga nangahurot. Kay diha man lang sila tago, wala naman sila kataguan lain. Mo na gitawag og wala sila nakahimo anang kanang gitawag og the line of military. Kanang gap ba wala sila pugong sa panahon sa battle. Wala sila kataguan ang Israel tanawa. Ditabang bang Ginoo sa ila ngadto kang Hitler imposible pud lima ka tulo ka tuig sila gipantos gud sila because nawala man gud ang gap. Kanang wala nila pabungkag ang gap ba. Wala si Kristo sa tinuod lang, ang wall nato, ang gap sa tao o sa Dios, kita mga Gentile, kita wa matay labot, pero kana si Kristo, iyang gibungkag ng the middle wall of kanang separation, kanang pag-separate nato, gibungkag na sa unsang paagi, nga gibungkag ni Kristo nga kita, makabaton matataan ng fullness. Ingon pa niya ni Ezekiel chapter 22 verse 30 kay wa man nila nakapot ang gap. Kung inungdan ingon si Ezekiel chapter 22 verse 30, and I sought for a man among them that should make up the heads and stand in the gap before me for the land that I should not destroy it. But I found none. O mo to naadto gyud sila sa kang Hitler kay nga naman. Nangita siya sa mga tao nga aduna untay mo buhat ining heads ba mo barog mo tindog nga aron dili bungkago na ilang yuta ba naay mo barog ba mo panalipod ba wala man gyud nakita mo tong naadto sila kang Hitler. Jeremiah nagingon sa chapter 5 verse 1, run ye to and fro through the street of Jerusalem and see now and know and seek in the broad places thereof, if ye can find a man, if there be any execute judgment that seek the truth, and I will pardon. Mo na aron iya ang tapa sa Indoon, wala man daw. Kung makakita ka sa ila, wa man gyud giingna ni Jeremiah, kung makakita ka mo nang inungda, kung mangutana ka ngano man nga naa sulay buhi nga Dios gang gialagaran nga nagiya niya ka tao pa gyud sila, nganong niadto mo sila kang Hitler. Because wala lagi tao nga diin nag-execute og judgment. Kanang mga judgment ni Kristo ba ingon pa ni David, the judgment of the Lord. Mao niya the law of the Lord and the judgment
is perfect, converting the soul. Makakabig ni kalag kining judgment sa Ginoo. Ang iyang ipanulti ba mga decision. Uy, kung ikaw gusto gayud maluwas pinaagi sa grasya, natuo ka grasya, tanawa ang mission. Dahil teacher, kung negro ba ka, nadedbulok ba ka anang grasya nagyatag sa Ginoo. Kung wala, mong gingon nga kanang teacher rugyod kanang ato ang kayutang ba nga nag-gain nato ang ginansya pinaagi sa nitubo manggudta. Ug wa ka nitubo, wala gid. Mo na yang gingon dinhi. Pangita daw mo adto mo sa Jerusalem, wala gyud. Labaw pa sa to siguro. Kay naitabo sa ila kanang Holocaust, nawala man si Apostol Pablo. Mo bitanan si Apostol Pablo niingon diha yun ha. Sa 1 Corinthians chapter 4 verse 1 and 2. Let a man so account of us as of the minister of Christ, the steward of the ministry of God. Verse 2. Moreover, it is required in the steward that a man be found faithful. Makaplagan nga matinod-anon. Diri sa ato ingon pa ni Apostol Pablo. Let a man so account of us nga kinahanglan nga manaata kanato kanang nagminister diya kang Kristo as a steward. Kanang steward siya ba? Magbalantay siya sa mysteries of God. Moreover, required in a steward that a man be found faithful. Gi-require na sa mga steward nga kinahanglan mahimong faithful. Wanang gingon asa man mahimong faithful ang tao. Sa minister, diya nimo makita kay sila mga steward na of the ministries of the mysteries, kanang steward sa mysteries, kanang mga gitawag og minister, kanang mga pastors, mga bishop, tanan, mga pari, mga kuan, mga minister na sa Ginoo. Mura na sila steward ba? Kanang mystery sa Ginoo, kanang sila ang nahibaw sa wala nahibaw ang tao sa tao kay mystery man guna gina-reveal lang na sa mga servant. Mo bitaw na kanang principalities and power. Basaw ta ning last book of Ephesians. Last na lang ni ingon ni Apostol Pablo. Aron may isgutan nato na unsa gyud na ang fullness sa Ginoo. Kay basig wa ta kabalo mo hinungdan ang tao dili mangita sa Ginoo kay wa makabalo. Mao ni ang iyahang fullness sa Ephesians chapter 3 verse 1 to 12. If ye have heard of the dispensation